Gimanduan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga hingtong ng ahensya sa gobyerno nga bisitahon ug susihon ang mga lugar sa Cebu Province nga apektado sa 6.9 magnitude nga linog nitong Martes sa gabi Setyembre 30, 2025 aron masuta ang kahimtang sa mga tawo. Kagahapon Oktubre 1, gibisita sa DSWD, DPWH, Department of National Defense ug Department of Tourism ang probinsya sa Cebu aron ma-assess ang kondisyon sa mga pamilya ug pasyente sa Cebu Provincial Hospital sa Bugo City. Sumala ni DSWD Secretary Rex Gatchalian, mokabat sa 300,000 ka mga family food packs ang ilang ipangapud-apud sa mga nalinugan. Doon na say ready-to-eat boxes, hilabi na nga wala pa'y supply sa kuryente. Anasab ang mobile kitchen, mobile water purifier ug mobile command center. Ang instruction niya, siguraduhin natin na yung basic na pangangailangan, pagkain, tubig, at yung mga iba pang immediate na need for relief ma-provide natin. Sa hanay ng DSWD, gipasalig sa DSWD nga matabangan ang mga naangol sa linog, ingon man ang mga pamilyang namatayan. Through our assistance to individuals in crisis situation na program, yung mga sa kasamaang palad na matayan, we will also help them with the bills para sa pagpapalibing. All of those have been arranged already. Usa sa gisiguro og inspeksyon nila DPWH Secretary Vince Dizon ang Cebu Provincial Hospital. Matod ni Dizon, kinahanglan nga mapaspasan ang pagtrabaho sa mga kalsada aron magpadayon nga ma-access ang mga hospital, eskwelahan ug mga kritikal nga operasyon. Itong hospital very important. Number one, we have to assess if it's safe. If we find out it's safe in 1 to 2 days, then we will start immediate repair para magamit na agad ng mga, kasi kawawa yung mga kababayan natin nandito sa labas. Hindi natin alam, baka umulan pa. So we have to, kailangan paspasan tayo dito. Gipasalig nila Dizon, kauban ng ubang ahensya sa gobyerno nga padayon ang ilang ihatag ng hinabang sa mga nalinugan sa probinsya. Nagtutulungan kami lahat to give everything na kailangan ng mga kababayan natin. So immediate yan. Hindi kami titigil dito hanggat hindi tayo mag-normalize dito. Tinguha ni President Marcos na mamobilize ug mahatag dayon ang tabang sa mga komunidad na naapektuhan sa kusog nga linog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.